Patay ang usa ka babaeng pasahero human madisgrasya ang gisakyan ining modern PUJ diha sa Mantawi City kagabi. Ang detalye nini sa live report ni Nico Serino. Nico. Yeslan, usa ang patay ug 5 ang naangol human ni aksidente kun diin nalimbuad ang usa ka modern jeepney. Kuha kini sa may highway sa barangay Basak pasado alas 11 kagabi. Nagtinabangay kini mga tao nga masaka kining nalimbuad nga modern jeepney. Gipaningkamutan nga mapagawas dayon ang mga pasahero. Bisan ang mga rescuers nga naabot sa bintana usab nag-agi. Ang jeepney nga padung sa Konsolasyon nawad-an og control ug nalimbuad. Naigo pa niini ang laing sakyanan nga nagparking lang daplin sa dan. Nag-overtake ni siya onya misubay siya sa pikas lane sa opposite lane onya sa iyang pagsubay sa opposite lane nakasugat siya og lain pud nga sakyanan mo nang mikalit siya og likay onya resulta na hinon nakabangga siya go sa ka auto. Unom ka mga pasahero ang sakay, 5 ang naangol. Ang usa ka babaeng call center agent nagrabihan ug namatay. Nasayran nga pauli na unta siya ni adtong higayuna. Nigawas sa ato ang investigasyon na kusog-kusog riyan dagan onya tungod sa iyang kakusog gusto siya na ma-overtake onya misubay siya nga rin sa opposite lane. So dito siya nakakita nakasugat og lain problema. Samtang ang driver sa modern jeep kasamtangan nga gitanggong karon sa Station 3. Aminado siya nga miaksyon og overtake apan may lain nga sakyanan kuno nga mikalit og U-turn maong nawad-an siya og control sa sakyanan. Pasabot niya, disgrasya ang nahitabo. Pag-break, akong gilubag sa isa may magdahaman ang tumbling ang mobalitok ng sakyanan. Wala ko ka computer ang mobalitok ba kay kung kabalo pa lang kumain nato sir mas maayo pa iko na ko tong sakyanan. Isa ko ganahan mo patay pasahero palanggaon mo gito ng pasahero. Sa pagkakaroon lang gipaabot pa ang habig sa pamilya ni atong namatay nga pasahero sa maong modern jeepney. Samtang kasong kalapasan sa reckless imprudence resulting to homicide ug multiple physical injuries ang hayan ipasaka batok sa driver sa maong jeepney. Lan? Salamat Nico Serino.